Radio Regalo sa Pasko 2021. Radyo Regalo sa Pasko 2021. Yes, Radyo Man Bernard, live na punta diri sa maya maaning adtong syudad sa Davao. Diin karon magkakasamang adlaw, do natay nasakpan dinhing barangaya nga usa ka panimalay nga nagdahudog ang usa ka radyo magkakasama. Pero atong kumpirmahon. Ayo. Mayong hapon. Ay, mayong hapon, ma'am. Ma'am, mayong hapon ninyo diri. Ikaw tagbalay, ma'am? Tabi, ma'am, kisay pangalan na to? Nor Aisa, Apelido. Unla. Okay, sige. Nailang tingog nga radyo. Di sa sulod. Usang istasyon na, ma'am? RMN. Di basta-basta yun. Di XDC yun. Di ay. Hey! Kay nasakpan man muna mo karon nga nagpaminaw. Naa kay pinaskuhan sa muagi kan sa DXDC Arimen Davao. Okay, ma'am. Dawata, ma'am, ang red wine. Ayan, ma'am. Dili na siya alcoholic, ma'am, ha? Okay. Unya, dili man na pwede nga wagin mo kanang gitawag natong salusaluhan iniga sugat sa adlaw sa kapaskuhan. Dapat na agi pang Noche Buena, ma'am, ha? Okay, dawata, ma'am, ha? Oops, niagyod, ha? Noche Buena package, ha? Para nga sa ato ang mga shocking mga tigpaminaw, okay? Ako kang hatagag higayon nga maka-invite pod sa mga silingan ninyo diri sa barangay Maa sa St. Michael Village, no, Muslim area nga maminaw pod og DXDC kay mobalik mi diri karon pila ka adlaw para manghatag na pod ni. Sige daw, ma'am. Sa akong mga silingan, paminaw na pud mo DXDC RMN. Nindot kayo lahang mga drama. Wow, malingaw gid kasi. Malingaw. Malingaw gid si ma'am sa mga drama makakuan, makarelate si ma'am sa mga nindot nga mga drama sa DXDC Arimen Davao. Hanto na lamang po sa sunod na ito paghatag og pinaskuhan. Kini si Radyo Man Dudong rin nubos buong kauban si Radyo Man Dun Pulayaw sa atong Radyo Regalo sa Pasko 2021 Tatak Arimen. Radio Regalo sa Pasko 2021. Radyo Regalo sa Pasko 2021.